Maayong gabi, maayong buntag, maayong hapon, maayong kadlawon sa tanan natong mga higala, mga kaigsuunan sa sulok ng mundo. Shout out sa lahat ng mga kapatid natin kay Pastor Tony Villanueva sa Tansan, Cavite. Magandang umaga po sa lahat ng mga kapatid natin dyan. At saka sa Nabutas kay Brother Edwin, kumusta kayo? At sa lahat ng mga kapatiran natin, bisan pa kay Kit Cotamora, kumusta bro? Basin po hindi na ka makabiyahe, no? Kay MS, kuha naman, Modified General Quarantine. O niya kay Torigusa, no? Kumusta kayo? At saka shout out sa tanan ng mga kapatid sa Singapore, kay Anis Cartin, kay Jima Liren Cabatos, o kay Rino. Salam alaikum, brother, no? O salam to all your children diha sa Singapore, kang Gingging Suarez Chan, mayong adlaw kaninyo og sa Kadaren, no? Atong i-shout out usab ang atong mga kaigsoonan sa Hong Kong, no? Natay mga nagsunod nato sa Hong Kong, o bisan pa sa Tel Aviv, Israel. O shout out sa tanatong mga kaigsoonan sa Bohol, no? Sa National Chaplain of the Philippines, labi na sa atong National Secretary, si Bishop Ruel Alcain. Murag lamin ang gardenia dito sa Juan Carmen. Atong i-shout out usab si Daryl sa Melbourne, Australia, o si Gia, no? O si Chester sa Taluto, o si QB, no? Si Tam Cleo, o si Tamara, kumusta kayo? O bisan pa kay Shelo sa Valencia, ayong adlaw kaninyong tanan, o bisan pa sa kay Brother Johnny Dannington, no? O Oban Hiesel, maayon na ang inyong kahimtang diha trabaho. Kini nga to kahimtang karon sa tibuok kalibutan, mga kaigsoonan, usa kini ka thrilling og nahimong trending sa tanang dapit, no, sa tanang sulok og ang uban nga mga area naganam kini og kakusgan ang kaway nga di makita, and it was prophesied by Jesus Christ in Romans 8:20 that time will come that the earth will be in corruption, the earth will be in vanity, malata ang kalibutan. Since from the start, from the Garden of Eden, sila nakamshirt of the glory ang tao, nahusos ang himaya, and the glory was gone, and God instruct the first Adam to get out from paradise, go to the place where they came from. So, galing sila sa dust or the ground, then balik sila at saka hanggang ma sauli ang glory, no? When Christ came, ang purpose gibayran ni Jesus ang atong mga kasalanan para mahimong Kristo ang Jesus, o misaad siya sa diyang wala pa siya mamatay, gina niyang tulisan, today you will be with me in paradise. So you can stay at paradise if you have the glory, if you have the remnant, if you have the righteousness of God, no? Ang atong bisti mao ang himaya. So kung walay himaya, walay gloria, higala, gloria de Dios or Lumen Christi, you will be living in the kanang lisod nga kinabuhi, no? Hard life. Panington daw ka ingon ang Dios, no? Tungod niini ingon ang Dios, tungod kay imo ning gibuhat, imo ning gipili. Go panington ka. Maningkamot ka. Og sa panahon sa atong Ginoong Hesus, mga kaigsoonan, sa dihang dinhi siya, ang purpose pa kaniya is to pay the price, no? Pay the death nga wala niya mahimo. Ni kita wa puta kahimo ang naguna ining na kabsan sa himaya, mao si Adan. Ug si Eva, no? Og from that time, they try to cover their simpleness through sowing the leaves of the pig tree, no? Ilang ituhog-tuhog ang
dahon sa fig tree to cover their shamefulness. Pero mihiyos kini, mi kupos. Og they try to cover it by the skin or kanang panit sa karnero, no? Pero manimaho ni mana every year maghalad tao ng pari aron mawa ang baho. Pero ang purpose gyud og ang pinakamayo gyud nga solusyon nga gihatag si Dios mao ang Kristo nga mao itong bisti, no? So dihang ang prodigal son na kasabot siya nga kinahanglan siya sa panabang siyang amahan, mibalik siya. So pagbalik niya, ang amahan niya nag-aruga na, nag-atima na, nagtanaw na, layo pa. Og sa dihang nausab yang unahon na ang amahan nakahibaw ng daan og midagan kini og yang giitsang yang mga bukton og gigakos niya yang anak og gihangka niya. Nya mingon ang yang anak, "Daddy, ayaw kay baho ko." Si unsa ta kabaho igsoon ang Dios na higugma nato? Si unsa ta ka dili ang ayan ang Dios nagmahal nato? He threw his arm and embraced his son and kissed his son. Unya mingon ang anak, litania ang anak, "I have sinned against heaven and I have sinned against you. Don't receive me and don't call me son anymore. Tawga na lang kong anak, aw na, tawga na lang kong ulipon," no? Pero ang amahan wala na magtagad makaigsoonan, no? Sa diha nga nag-usab ang hunahuna sa anak kay nasayod siya nga doon na siya ama, ang ama igsoon labaw pang nahigugma na to. Manang iyang ipadala iyang bugtong anak, "While we were yet sinners, he died for us." Namatay siya. O iyat ang gipili ng daan. Pero sa panahon nga si Jesus diri sa kalibutan, usahay ang iyahang kinaiya, truly man siya, fully man and fully God. Manang dunay mga panahon nga dili siya masabtan sa mga disipulo. Ni bisan sa iyang ginikanan, sa iyang inahan nga si Maria. Wala yun kisabot, no? Pinangga man kay to niya ang anak nga si Jesus, no? Kay gikan gusto siyang taguangkan nga hangtod nga midako, hangtod pag 13 anyos nilakaw si Jesus. Tulog adlaw wala mananghid. Niya mingon ang ama, "Inahan nga anak, nganong wa man ka mananghid?" Supak ba sa atong kultura ang pagka masupilo, no? Pero unsa may sulti sa anak, nganong ngita mamunako? So if you are a mother, naingnon ka si mong anak, insulto na siya kadako. Pero ang nag-iral, ang nag-function sa sulod ni Jesus, mao ang Kristo sa iyahang kinasuluran. Muna, sa dihang dito sa kasal sa Kana, seryoso si Santa Maria nga ning hangyo sa iyang anak, nga anak, wala na ibino. Pero unsa may sulti ni Jesus, "Sa may mong labot na ako, babae, wala pa maabot ang insaktong panahon." So ang nag-function niya mao ang Kristo, no? Kaya ang Kristo igsoon lahi sa ilalom sa balaod, dili ilalom sa balaod ang Kristo. Si Jesus na tao ilalom sa balaod og kontrolado siya. Even he owns the state but he has no power because he is under control by the schoolmaster. Galatians 4. So sa dihang din ni Jesus, nag-fasting siya igsoon, gisugo sa bitin. Kung atong basahon ang Matthew 4 versikulo 3, "The tempter come to him and said," no, mingon ng bitin, "If you are the son of God," no, sa daghang higayon kanunay niyang ingnon ning Jesus nga, "If you are the beloved son of God," no. Pero diri iyang wala niya, gikuha niya ang beloved, no, mingon siya, "If you are," he questioned the son, no, "If you are the son of God, tell the stones to become bread." Mga kaigsoonan, kung imong tanahon, atong tanahon itong kagalingon, sa Hebrews 9:27, we have to check ourselves that we're our last destination. No? Asa man ning atong katapusang destination, unsa may atong padulungan ni ini. No? Ang tao gisugo Hebrews 9:27, "It is appointed unto men once to die and after this judgment," no. Ang padulungan na to, hukom gyud, no. Uga do na gyud. So, we sometimes make wrong decision. Jesus was fasting for 40 days. Nag-fasting siya for 40 days, Matthew 4:2, no.
O he must be really hungry. No? Grabe ang kagutom. However, he did not make a wrong decision. Matthew 4:4. Why did not he do what the tempter asked him to do? No? Nganong waman musugot si Jesus sa sulti sa maninintal, no? Nga himuon daw ang bato nga tinapay. Si Jesus, matod pa ang Kristo nga naa kang Jesus, mga kaigsoonan, is the capstone nga it was rejected by the carpenters na himong uluhang batos pamagang. It is a strong stone, dili gyud maluka kay usa kini kabantilis, no? Usa ka patukuranan, no? Pero ang temptation sa bitin, gusto niya sama gihapon siya nahitabo dito sa garden nga originally man was created in the image of God, and it is the very strong foundation in our identity that we are God's creation, no? Gibuhata. Pero it was changed to flesh, it was changed to eating, it was changed, mga kaigsoonan, the senses was activated in the garden. Diripod, maunang yapon ang buhaton sa bitin, no? Ang capstone, ang batong aligon, ang batong bantilis, nga dili gayod maluka, kisa may mo decide, si Jesus, no? Ingon siya, if you are son of God, tell the stones to become bread. Buhata kining sulti, kining bato, kining ligon, kining patakuranan, kining foundation nga mahimong unod, mahimong tinapay. Magkaigsoonan, bisan gutom kay si Jesus, pero he did not make a wrong decision. Wala gid siya mohimo niini sama sa first Adam nga atong founder, atong tanang mga hisuhanon, maoni ang mga dasig kayo sa Ginoo. O niya, wala lang na ito tagay pagtagad ang Kristo sulod kang Jesus, no? There is truth inside of Jesus and the truth is Christ, mga kapatid. So, it is because Jesus knew the last destination of the life. Nasayad siya nga kung mahimong unod, balik-balik, may soon, come short of the glory, wala niya po'y mahitabo. Ibaylo na ito ang atong kaligoon, ang atong entity, identity na ito, ngadto sa unod, mga kaigsoonan, nga mingon ang kasulatan nga the love of the world is not of the Father. Like in the Old Testament, mga kaigsoonan, Genesis 25 verse 34, then Jacob gave Esau some bread and some lentils too, and he ate and drank and then got up and left. So Esau despised his birthright. Ang katungod ni Esau, ingon nga magulang siya ni Jacob, kambal man siya, unang niguha si Jacob, pero tungod siya kagutom, iyang gibaligya ang iyahang birthright para lang makahigop og sabaw, makahigop, matagbaw ang iyang unod, mga kaigsoonan. Muna nga, iyang gi wala niya tagay bili ang iyang birthright nga mao kini ang bililhong panulundon na sa Israel o sa mga Israelitas. Here's two brothers, Jacob and Esau, mga kaigsoonan. Esau is the older brother. However, he was really hungry, and at the moment, mga kaigsoonan, na biktima gyud siya ni Jacob, no? Jacob means supplanter, Jacob means deceiver, gideceive siya, no? Sa tanang paagi, ang bindisyon, ang panalangin, ang pabor nakuha ni Jacob, mga kaigsoonan. Muna, kung imong tanahon, sama kang Jesus, gigutom og maayo, pero wala niya ibaligya ang iyahang pagkabato, no? Kay matod pa, si Kristo daw ang bato, nga diha tamo inom ni. Genesis 25:31 verse 32, Esau did not remember the last destination of the life. Wala gyud niya mahinumdumi nga destinado siya sa kadaugan. He's a victor, he's not a victim, he's a winner and a loser. So he sold his birthright to his younger brother, Jacob. And what is the birthright, mga kaigsoonan? Romans 8:15, for you did not receive a spirit that makes you slave again to fear, but you received the spirit of sonship that we can cry, Abba, Father. The birthright, according
to the Bible is the spirit of sonship, mga kapatid. No one can call God as Abba Father. Di kakatawag og Abba sa amahan, mga kaisonan, if you don't have this birthright, ang katungod sa imong pagkaanak, mga kaigsoonan. So we must have it so that we can call him Abba, Father. Galatians 4:6, we should not exchange it with the worldly things as Esau did. Genesis 3, verse 3 to 6. Mga kaigsoonan, mingon si Santos Pablo sa 2 Corinto 11:3, I am afraid that just as Abe was deceived by the serpent cunning, your minds may somehow be led astray from your sincere and pure devotion to Christ. So we have to keep the sonship, the spirit of Christ, ang pagkaanak. Mingon ang Biblia, to those who receive the finished work of Jesus and believe that Jesus become Christ, become sons of God. Mahimo lang ang anak sa Dios. Sayang mo tuo ka sa finished work of Jesus and receive that Jesus become Christ. Kay kung magpabilin ka mga kaigsoonan sa performance, magpabilin ka sa balaod, maningkamot kang mahimong anak, manang Kristyanismo, dili gyud siya ligon mga kaigsoonan. Because ang atong Kristyanismo paningkamot man, try to be holy, try to be good, try to be righteous. It is like, muna itong una-una sa Kristyanismo. Christianity is religion of trying. Try to be perfect, perfect. Nga, gihingpit na kas Diyos. Once and for all, because the blood of the Lamb cleanses us. Hugasan na ta sa, humani ang hugas, iksoon mingon ng Biblia, nahingpit ang tanan. Nabalaan ang tanan. Muna ang tawag niya nato mga balaan, dili mga makasasala nga pinasaylo, kundi mga balaan nga naman, mingon si Jesus consummatumis, natapos na. Humana, mga kaigsoonan. Muna nga, importante kayo ang birthright nato. We have to keep this birthright, the sonship, the spirit Christ, until we enter the kingdom of heaven. Mga kaigsoonan, kay kung naningkamot pa kang maluwas, naningkamot kang malipay ang Dios nimo, mo nang musimba ka kada Domingo, mo karansa ka kada adlaw, aron maluwas, you're insulting the one who do the work on the cross. Mga kaigsoonan, sige lang tag sumay-sumay, sabat-sabat, way sabot-sabot. Mga kaigsoonan, hence Jesus did not do what the devil asked him, because the rock must stay as the rock so that God can build the temple of God. In Matthew 16 verse 18. Muna mingon si Jesus nga, mingon siya nga, unsa to ingon Jesus? You are Peter and upon this rock, you are stone. And upon this rock, Jesus Christ, I will build my church and even the gates of hell shall not prevail against it. Mga kaigsoonan, klaro nga pagkasulti, ang bato mao ang Kristo. Og dili ni pwede nimong himuong unod. Dili nimo pwede himuong itinapay, mga kaigsoonan, as what the serpent do in the Garden of Eden and in the days of Jesus when he was tempted. Talawan ninyo 1 Corinthians 10 verse 4, and drank the same spiritual drink. Kita daw mo inom ta sa samang espirituhanong ilim nun. And drank from the spiritual rock that accompanied them. And the rock was Christ. Ang bato maigsoon mao si Kristo. Muna nga, if the rock become the food, there would be no temple of God. Kung nahimo pa tong tinapay ang bato, nahimong humok, nahimong unod maigsoonan, then wana, pull come short gapon. Mga kaigsoonan, we have to stay as the church of God so that we can have the key to enter the kingdom of God as the last day, mga kapatid. So I hope we will keep the sonship until we will get into heaven, mga kapatid. James 4:4, nag-ingon din ni, you adulterous people,
Don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Ang pakikigala niini ang kalibutan. So if you remain in the flesh, if you remain in the system of the world, Mingon says, I will go and you cannot come with me. And you will die in your sin if you remain. So may itong ibuhat direksyon. Naningkamot, puro paningkamot magkaisunan. Gusto ang Diyos nga magpuyuta sa paraiso. Unsa man ang nasa paraiso? Everything was prepared. Everything is for us. Buffet. Dili na ka maningkamot. Mo enjoy ka with Him. Man walk with God in the cool of the day in the garden. Pero gihimo man ito igsoon nga maulipon ta sa senses sa pagbati. Manang sanayang nahubo sila, self-conscious na. Ang ilang yunaw na, ang ilang dili na sila. Pero sa wala pa sila mahimong hubo, ang ilang yunaw na, puro Diyos nun. Wala sila'y sinina, pero wala sila'y malisya. Puno sila sa himaya. Ang himaya mo'y nagbisti nila. Pero sila nga husos ang himaya mag-exonan. They try to cover their simpleness. And what happened today, atong gitabunan, pinagi sa atong pagkareliyoso. Nagunahon na ang atong pagsimba, murang-arang ang atong kahimtang, murang-arang ang atong mahimo, maningkamot ang mahimong Diyos nun. Pero pagkahapon mo, malaos na po ng imong paningkamot. Mana, kining performance mag-exonan, parehara na gatog ka o dahon sa pig tree nga gitabon sa imong pagkamagawalaw, pero mohiyos ni siya. Si Kristo gani ang atong biste. Si Kristo gani ang atong kupo. Manang sadyang ang bata na come to his mind, the father give him the room. Minsya, tagaay, kuha ang kupo. Nga naman, dili ang paghilak, dili ang pagligid, dili ang paglukso, dili ang pagsayaw. Mo'y gikinahanglan magayon. Sadyang na nakay kupo, pwede na kamusayaw. Manang mga matupas Biblia, why there is dancing and singing in the house, mga kapatid. Mananga, mingon ng Diyos, kayong mga nangangalunya, hindi ba pagaya ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man ngang magibig sa maging kaibigan sa sanlibutan ay magiging kaaway ng Diyos. So kung higugmao na to ang kalibutan, kaaway na to ang Diyos. This earth is in vanity. This earth is in corruption. So if you will change your mind, if you will repent, mingon si Jesus, repent for the kingdom of God is at hand. Repent means change of mind. Change your mind that you are God creation. You are holy. You are the royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. Usbon ako, which is 42nd generation. People belong to God. People possessed by God. Wala magpasabot nga we are perfect because ako espiritu with a body. I'm spirit with a soul. Na ako'y pagbati. Pero I'm not soul with a spirit. Mas maayo igsoon nga magkatunta, magtuunta kay at least sa hinay-hinay lamyo ning atong unudnon nga kahimtang, lamyo ning atong Adamic nature and Christ increase and Adam decrease. Remember that Jesus is the last Adam and in Adam all die, in Christ all live. Ang Diyos magapanalangin. Ug nagampo ako sa tanang mga frontliners nga maabri ang una-una nga they are special people. They are called by God. They are protected by the presence of the Lord. Mingon ang Revelation 20 verse 6, blessed and holy are those who are part of the first resurrection. Our secret as frontliner, paminaw mo mga frontliner, you need Christ. Because mingon ang kasulatan, bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa first resurrection. Death has no power. Dili na mahadlong mamatay mga egzonan. Patay na tangdaan. Ug ang Kristo namin na buhi na to, He increased inside of us and Adamic decrease. So how can the corruption, the vanity will attack us?
nga patay na ning atong muna nga wala ko maingon nga totally na, pero kada adlaw mingi si Pablo, I die daily. At least if we know that, we understand that God will cover us by His protection. Because Christ is the glory of God. Christ is the righteousness of God. Christ is our sanctification. Muna, if you are spirit, if you are created in the image of God, then you will not be COVID. You will not be attacked by the virus or any symptoms. Mga kapatid, ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Amen. O God.